langit ug sayo ta. Mito ako siya nakabugtong sa Kristong Ginoo nato. Gipanangkon sa lang sa Espiritu Santo. Gianak ni Santa Maria Virgen, gisakit sa Poncio Pilato. Gilansang sa krus sa matay ug bilubong. Mikunsad sa imperno sa katulokad law banaw sila sa maminatay. Misaka sa langit ug galangkod sa tuo sa Dios man magaom sa tanan. Dikan dito mo balik sa hukom sa mabuig sa maminatay. Mito ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, may pagambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas sa tao sa kinabuhi nga dayon. Amen. Amana mo na ka sa langit daygo na imong halan mo gid kanamo. Ang imong gingarian matuman imong pagbuot dinhi sa yuta na imong salamat. Ang kalano namo sa matagadlaw ihatag ka namo karon adlaw. Pasaylo kami sa utang namo kanimo. Ino pasaylo kami sa nakautang kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunual sa kami sa kadautan. Amen. Yang ginana kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan na sa Santa Maria sa Diyos, yan po mo kami mga sala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Mulahan ikaw sa mga babae